Mga kapulisan sa Misamis Occidental, grupo sa mga riders ug uban pa sa lain-laing sektor nagtinabangay nga matukuran og balay ang usa ka banay nga nawad-an og panimalay human maigo og baha. Ang ilang pag-hashtag spread kindness atong siron pinaagi ni ining report. Niadtong Marso 10 ning tuiga, tungod sa sagunson nga pagdaot sa panahon ug way puas nga pag-ulan, naguba ang balay ni Prince Torres sa Barangay Palayan, Aloran, Misamis Occidental, human milapaw ang Aloran River. Tungod sa kahimtang siyang pamilya, nahuna-hunaan sa grupo sa mga motor riders, kapulisan, simbahan ug ubang sektor nga magtinabangay aron matukuran sila og balay. Busa, nagpahigayon sila og ride for a cause aron makakuha og pondo alang sa proyekto. Diyang nakapalit na og materyales, gilayon nilang gisugdan ang pagpatukod sa balay, uban ang Misamis Occidental First Provincial Mobile Force Company. So ila ang gi-costing na unsay mga kailangan, and very good kaayo kay nagrespansad ang atong mga kauban sa especially ang mga riders club. So pag abot sa materials atong April 3, gisugdan na nila. Kay mismong mga personel sa kapulisan ang mitabang sa pagtukod sa balay, gikalipay kini sa Police Regional Office 10. Luyo sa nagkadaiyang issue nga ginaatubang sa hanay sa kapulisan karon. We hope na kaning simple na deed na gihimo nato mag-resonate sa laing lugar na if magtinabangay gyud ay na naagay maayong kumbaga maayong resulta sa publiko. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao